Sa dagan sa politika sa Mandaue City, kanhi Mayor Jonas Cortez, gimanduan sa COMELEC nga ipatubag ang laing disqualification case bato kaniya. Gisoman sa COMELEC si Cortez aron tubagon ang aligasyon sa giingong material misrepresentation sa iyang Certificate of Candidacy. Gibarugan sa iyang kampo nga wa na makak ang kanhi Mayor nga napakyas pagdeklarar sa dismissal of service kaniya kay di pa kini final ug giapilar pa. Samtang sa Konseho sa Dakbayan, napasar ang resolusyon nga nag-auhag og investigasyon nga himuon sa City Hall sa mga aligasyon batok kang Kongresista Lollipop Uwano Dizon ug iyang banang kapitan. Gipasakaan sila og reklamo sa ombudsman sa ownership sa yuta nga ilang napalit sa kwestiyon sa pagpanag-iya niini. Human sila napasakaan og reklamo buot sa Konseho nga magpahigayon usab ang syudad og pakisusi niini. Apan ang kaalyado sa kongresista nga Vice Mayor nakakwestiyon sa lakang. Doon na kaning existing investigation karon sa ombudsman nga masubjudice yung ilang investigation. Pero ako lang, kung doon na sila yung resulta, asa man pa do, kanang ilang gibuhat is just a propaganda issue. Dili gid na siya all throughout a separate investigation, no? But it is just to find out if there is also any truth about that case that was filed, no? So basically so taon lang gid nato kung nabaputoy ka matuoran tong kaso.